Daghang mga batanon nga hilig og rayot, isugra og dagan, estilo nga binayot. Perti kunong mga isuga, away ra pirming gusto nila. Kasagad rabaan ng batasana, pasikat ra pero perting talawan. Uy pastilan, ikaw nga laagan, mangita o gubot murag di talawan. Pero way kauban, pirming maulawan, kay kung di kadagan siguradong buklan. Tapok-tapok sa kagrupo, sitsitan tamans muagi. Kung matripan ka sa gago, kung latado kag way swerte, kasagaran ani nila raba mamayutay. Tira daw ang 50, aron ay pang tagay. Aktibo sa laag, kung naay event mo adto, nag-uban na pud ang bulingit nila nga grupo. Sugod nagsipat-sipat, sugod na og pabikil, kay aron risbakan sa kagrupo nga inutil. Usahay di kasulod, kay way pang intran sa disco. Tuara sa gawas, magkalingaw og pamato. Gusto permi og rayot, kay aron inong isog. Estilo nga pinayot, mga puti og itlog. Daghang mga batanon nga hilig. Pre, si Bulkit, pre. Usog pinakasya, pinakamalala. Usog ba? Nakasabis mo ito. Di rin ba niya kami patak? Suti mo siya. Buwak ang ito. Ini ang tasasya ka. Imus o. Ay, sige. Dito na lang. Wala si Bulkit. Ben. Wala na. Wala. Si Bulkit. Si Bulkit, dibalik si Bulkit, pre! Ayun! Si Bulkit!
Ponce. Baso. Ako siya una. Ako siya una. Ponce. Suka ang ginikit ito. Wala lain kit. Wa mo talo ay. Wa yun. Baso. Siya takit. Bago. Miya na kit. Dahil tagay. Ako na una. Gamilang. Kit ayo. Kit mo man ba. Lami. Ponce kit. Kinakit. Amo. Ina mo? Inumi kit. Pagpalit mo giniya. Yatoy. Tanawa lagi. Hangol man kita. Nung mga isuga, away rapper may gusto nila. Kasagad rabaan ng bata sana, pasikat ra. Pero perting talawa na.